I love di ba? Ako Pre. ang pagkaon. Oh, ato ni mga anak. Hoy. Ano no? Ano man na? Hoy, I love na ako pagkaon. nag-ilog naman mo. Ano nang ilog mo kadong? Ay, yung mga tag. Usara ni pag Ay sad pagpamugos kung di ka hasagan. Mamugos man ka, mura ka mag... Unsa man na dong giilog yung mga pagkaon? Ayaw pamugos dong. Manlabnot man ka. Sa kuan na imong bata pre, ati man na bata nimo pre kay bati ba nang inana pre. Magka-timing naguban bata, man ang anak nako kay okay rag. Ay nagpangilog ko sa ba? Dili din manapog. Napog pa rin Iyo mag-ilog yung pagkaon, kung magkaon nga ilog ka. Sabtalan sa nido nga kay inaani ko na ibatasan dong. Ay ano pa ko sa ba na? Wala na dong ayaw pangilog dito dong. Nagkaon imo ilogan. Kay kiring anak nako og pareha pas uban nga manapog o manumbag, maigo na rin kas kumo. Musab pa ka dong? Di na. Og musab. Bunal. Bunal gug muna musab kay ang nagkaon imo man nagi ilogan. Adi isa mo, di sa mga tag. Og di kay manghatag ay pagkuan dong, ay pagpangilog dong ha. Kung di mo hatag pangayo og tinarong. Ikaw dong sabtalan sa lalong hati. Iba man ka nga dili biyag kay sa special child ba yan? Kay sabta lang na. sa sunod ay nagpangilog. Pero nga ako lang gud sa imo ha. Ayo gid pag-anad ana kay ako sa ako bata dili gyud ko mulaban basta mo'y makasa. Pero og mao gay unahan sad mulaban gyud ko. Kay ngano, protection man na nato sa tong anak. Ay labi na ikaw. Unya makadapog ako bata sa imo ha, nya ikaw man naguna-una. O bala ka. Ako labot ana. Dako na ra ba ka dong? Nya gamay pa siya kung sa imo. Ay pangilog. Di ba nagsalig po na siya. Basi nagsalig nga. Biki dako. Ayaw pag inana. Kaya bisan pag dako ta dapat nagod ay respeto sa gusa. Muna di dong ha. Hindi na raman na magamit Ano ang kadako ron. Ay good ay nag-usab ato dong kay Oo. nga nangilog ka ng pagkaon. Sa sunod, mangayo kag tinarong ha. Oo. Nya pag amigo na mo, pis mo. Di na ko gusto mag-away mo kay kumpare rami. Na. Oo. Nya Nya mag-away mo. mag-away mo, bati ka na paminahon. Maganin abtan mo na mo. Wa pa mo abti maunsa man ka mo? Ha? Di mo ra gud ni siya goy kuan mo anak yo, mo sig katawa bisag nana nakasa na. Muna mag-ina sabta lang ini dong. Nya og wa pa ka abti unsa may mabuhaton sa bata. Numbag. Ima sumbagon. Matay isuga gud lagi nimo. Ayaw. Ayaw ay punumbag dong. Gamay para ba na untas imo? Mapreso ka. Sugot ka mapreso. Magsumbag-sumbag ha. Sugot ka mapreso dong. Okay. Ay panumbag. Ay panumbag ha. Ikaw sad pre, bati sa nang pagkatambag kuan mo anak. Dapat imo guna siya i-practical gud nga insakto, dili kay inaana lang. Particle mo ni kay balay ninyo, istoryahan na nimo. Ako pre og kuan inani gud niya. Di madahig te. Nya ganahan ka dong higtan ko dong. Di ka pahigot. Kontra nang makakuas mga bata. Pero ay nag-usab dong ha. Di ka mahigtan dong. Pareha na, nakita mo gina siya nga nangilog mo din aw. Nangilog lagi, pangumpay na lang dong. Pangumpay na lang dito. Pangumpay na lang ko. Masaya mo kumpayon dong. Sunod di ba, magbagat kayo mo no? Ayaw na lang yung tag. Ay napagtagad-tagad sa bata. Uli na lang. So pre, ikaw pre, basig nagkuan pud ka, ayaw dili kita maginikanan, dili kita mo sabay sa mga anak. Sige, una nag-uli. Maminaw pre, lahin na sa nimo pre. Sa magdumot ka pre? Di ko magdumot na. Dili, ang ako ba kay istorya sa imo ha ba nga. Kitang isig ka ginikanan. Dili ta mo laban sa mga anak ko sa problema. Di ko mo laban pre. Wala problema, si tulon ta na, kita relasyon na ako ipapauli kay wa mo gusti buot. Tanawa, sige mo katawa. Malabnot man na. Wa gyud. Inana lagi nang ikin na iya. Marira ko dong balik na dong. Ngain gede dong, ikaw dong sabtalan gini siya. Sabtalan ni awa. Katawa dong. Makatawa ni pagkatawa nimo kay dili man ni pares sa imo ha. Awa. Ana. Inana na ikin na yan niya. Ikaw lang mo sabot ani. Pauli na dong. Pauli na. Awa. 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 Ana. Sabtalan. Ikaw pre. Atoron lakka na istorya, kita kumpare sool mo kita. Sool mo kita kumpare. Og kinaga problema man natong mga anak. Kita ang mga ginikanan. Dili kita mo sabay. Ana ra na siya. Ang ato nga ato sa tambagan nga dapat dili mo bubuhat og yung nana. Kay bagid ato mabuhat sa mga bata. So ana ra pre. Okay pre. Ikaw dong.
ay na pag paano to kay bawa naman nita nga inana dito. Bansa lang ito nung alagsag na doon. Awa, awa, nasigisi. Ani, balik ya po na. Kasana nasigisi. Oh, mangumpay ko na siya. Yung ano mumpay. So pre, ano pre? Oh, sige Pagbuwag pre, na maulin lang ko pre, maulin lang ko. Oh, pre. Oh, ado na.